Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Tawagan ako sa pangalan nga Dennis. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Ikaw Nga." Go! Ato ta sa haunted house ha? Ha? Eh, hadlok kayo ko eh. Ayaw lang eh. Talawan na kunin mo eh. Sige na mo. Dalan tag flashlight ko. Ungunin nila dito. Ha? Unguon. Uong ka na oy. Way ungoy. Dali na. Na ako'y flashlight din eh. Duha ka buok. Tagsa ta. Magtay ka. Gaw ko, namuli ng tanay. Dili kaw. Wala gi ungo gi. Talawan sa limoy. Tingnan ninyo. At sa na. Oh. Oh, uy. La. Gaw, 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 gaw. Ah! Uy! Buhay! Go! Unong, go! Unong, unong! Ayawan sila! Ah! Uy! Ah, nahadlok sila! Kamo ha? Hala, lagot! Hala, naglagot yun sila isa! Ha? Dali na kita na sa managan! Dali! Adto na kamong puyo sa Sibugaw. Ugaw. Ato ko patiwaso ni mami ug daddy nako. Taud-taud ba ita magkita ini? Ana gid gaw. Amping din niya. Ang pisa dito gaw. Unsa? Muadto ka sa atong farm? O mami. Ah, maayo hinuon nak. Maayo gud na kay taod-taod na sad baya nga wa ka makabisita didto. Gamay pa ka atong last nimong adto. Mao lagi dad. Don't tell me, Dennis, nga hagbong ka na sad, ha? Mami. See? Ay, mao nang gusto kang muadto sa farm kay naglikay ka makasabana mo din he. Mami, pasagin na lang gugugod. I'm your only son. Exactly. You are our only son. Pero unsa na lang ikasulti sa uban namo, ha? Nga wa mi makapitol sa kagahi sa imong o? Nga ikaw ra man gid untang usa ang among anak. Han, relax. Let him enjoy his life and pasagdi siya nga makat-on siya sa iyang mga sayop. Ha, mao tingaling wa gid na makat-on ng bataa because you are too easy on him. Bahala mo diha. So, kanusa mga mulaga? Gaw! Kumusta? Ha? Mas di gwapo mo karon? Salamat gaw. Ibisita ko gaw kay napulaan ako dito si boy. Mo ba? Pila na kakabuk chicks imong nabiktima dito no? Gaw. Kay numdum ka atong duha ka mga bata nga nanghadlok nato sa una? Aw, oo, si Kuan, si Ruth ug Iza. Oh, nganong day? Asa man sila ron? Aw niya pa magyapon. Pero mga amiga na to na ko ron. Mao ba? Good. Mubaos ta nila gaw. Ha? Tay boss. No, mubaos ta. Ingna sila. Padtua sila sa haunted house unya gabi. Kita na sa mga hadlok nila gaw. Unsa ka? Uy? Go. Sure ka nga mga nito ron? Ha? Mga ni sila? Oh, lagi. Sure lagi ko go. Ako bugingnan. Ah, pero nganong wa pa man sila hantod karon gaw ha? Ngano gaw? Oh. Ikaw. Babae nga. Nga patay. Ah? Tawag gaw. Nagkadugo siya gaw. Manawag ng pulis gaw. Dali. Uy. Dali gaw. Dali kuy. Oh, go, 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 balik. Balik ka sa agi gaw. Balik ka sa agi gaw. Dali gaw. Dali. Go, go, go. Wala lagi niya ang babae nga. Nagbuyod na niya. Oh. Asa? Ah, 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 ah. Murag sige man gid pangadlo ka mo, ah. Gisultihan mi ni Buboy daan nga maong gusto kang panion mi kay imo ming hadlokon. Oh. Mao nang giunhan na lang kanamo. Okay ra gaw. Wa, di mailhan. Eh. Sorry ka ba? Milad. Ikaw ah. Sige katawa. Tingalig, bati kay kagnaong mo. Mao hangtod doon, wa gyapon na nimo tangtangan ang maskara nimo nga imong gisulob. Sukad ganina sa inyong pagpanghadlok namo. Ayay, ayay day haladay. Bati ko no kag naong day Bati oh. bitaw. Sig maskara. Ah, di ay ha? Bati kog naong? Ah, Anya, unsa na? Bati kog naong pala nimo? Day, dali na oy. Dili ko gusto makigatubang sa tao nga hambugiro. Oh, babush. Uy, uy. Go. Go. Gusto kong kigila-ila mo sa go. Katong nakamaskara. Ah, sige. Kaon una diha ha. Kan-anang snacks na akong giantam para nimo. Salamat eh. Ma, yan ako. Oh, mas maayo kay diha kay bisita. Ikaw? Hi, Isa. Biyaan una ta mo ha. Nag-unsa ka din eh. Niya. Nibisita nimo? Wa ko'y plano mo dawat og bisita ron. Kadiyot lang. Pauli na. Kay dili ko makigistorya nimo. Oh. Unsa? At na nimo siya sa eskwelahan? O gaw. Karon pa ko naka-feel og sama ini gaw sa usa ka babae gid gaw. Aw, ikaw gaw. Bye ninyo. Hi, Isa. Ikaw na sad? Nag-unsa ka din eh. Pero magsamok mo kay ka? Wa ka ni eskwela? Sa pagkakaron, naundang ko pero kung puhon kung sugton ko nimo, magtarong na ko. Unsa? Tara na. Snacks ta, libre na ako. Dili ko, busog ko. Sige na, good. Sabay na lang nako. Pasuod na naman imong bayik sa luyo sa akong sakyanan. No thanks. Kadiyot, Uy, flat akong bike? Mao ganing sabay na lang ka nako. Time para good. Ikaw mo nag-flat, ani? Ay gabla ka. Ipadara na ako nag-vulcanizing ugma. Sige na, sabay na nako. Dili ko. Dili ko masabay nimo bahalag maglakaw ko. Oh, ayaw good. Ikaw no, arte kay ka. Salamat gani ka nga gitagad ka nga kung buton na no. Probinsyana kay ka. Bahala ka. Go. Wa man kay gusgawas din eh. Gusto kong ma-relax lang una ako gaw. Mao ani lang una ko dre. Mag-usan mo ko si Manang ni ka din eh. Gaw, sabi nimo. Luoy ba guys Iza eh. Ha? Nga naman? Hospital uy. Oh, mag-usa sa si Mana kay gilantan og maayo. Saon mo gud na flatan mo gud kuno siya kausa sa iyang bike. Unya timing kayo nga nag-uwan gyud. Nya nara ba nay heart disease si Iza? Mong kinahanglan gyud na siyang mag-amping. Oh, unsa daw? Sige. Dawaton ko ni imong bayad hulip sa among nabayran sa hospital. Tungod kay ikaw man diay nakasa. Pero intawon ayaw na tong usba ha. Sorry kayo. Diha. Sorry gi kayo. Ma? Isa? Oh. Sorry. Nangayo na siya pasaylo na ako siyang nabuhat nimo. Hala, biyaan una ta mo. Nagunsa pa man ka din eh. Sorry kay Isa. Naibaw kong naglagot ka na ako, pero Diha ka na. Kadiyot lang. Unsa ba? Buhii ko. Oh, okay. Nakagusto ko nimo, okay? Og karon pa ni na ako ma-feel. Wa ko may bawog unsay naa nimo nga gusto kong mag-effort gyud ko. Mag-effort kog maayo. Oo, probinsyana ka lang pero Lahi ka sa mga babae nga akong naagian. Dili ko dautan nga pagkatao, Isa. Please, hatagi kog chance. Ila-ilahaon ako before ko nimo i-judge. Thank you, Isa, nga gisugot na gyud ko nimo. And promise, di ta gyud ka pasakitan. Promise ha. O lagi. So, kanus-a man ko nimo ipila-ila sa imong parents? Karon nga week, dad-on ti ka sa amo. Unsa? No way! Dili ko musugot nga kanilang babayhana imong ikarelasyon. Mami, Ayaw kong supaka ha. Kung magtuman ka man gyud sa imong gusto, Dennis, wa kay masunod gikan namo sa imong daddy bisag piso. Mom, Dennis. Og dili na nimo ma-enjoy ang mga butang nga gi-enjoy nimo karon. Oh, i-prove na ko nimo, Mami, nga kaya na kong mabuhi bisag wa ning mga butanga. Dennis! Isa, dali na. Manglayas na din eh. Dennis. Eto na naman nasa akin ang dapat. Dili sa lalim ang among naagian ni Isa tungod sa akong inahan, pero gi-fight gyud nako ang akong love ni Isa. Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig, nakadawat ra sa mami namo. Ug sa pagkakaron, minyo na ni Isa ug may duha na mi ka anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Dennis nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang kitagayo, awit nga nakalahan, ikaw nga.